Salmo Kapitulo 91. Ang Diyos atong tigpanalipod. Ang mudangop sa labing halangdon, ang magpabiling ubos sa pagbantay sa labing gamhanan, makaingon sa Ginoong, ikaw ang akong manlalaban ug tigpanalipod, ikaw ang akong Dios ug kanimo nagsalig ako. Gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayre, ilikay kagayod niya, ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Tabunan kaniya sa iyang mga pako, ug dili kagayod maunsa ubos sa iyang pag-atiman. Ang iyang pagkamanungon manalipod ug magbantay kanimo. Dili kaunya mahadlok sa mga katalagman sa kagabhion o sa mga odyong nga naghadyong panahon sa adlaw, o sa mga sakit nga muhampak diha sa kangitngit, o sa kadautan nga mulaglag panahon sa adlaw. Mahimong mga pukan ang usa ka libo diha sa imong kiliran, napulo ka libo-libot kanimo apan dili kagayod maunsa. Makita mo unya unsaon pagsilot ang mga dautan, kay gihimo mo nang dalangpanan ang Ginoo, ang labing halangdon nga imong tigpanalipod. Walay katalagman nga mudawat kanimo, ug walay kadaot nga moabot duo sa imong puloy-anan. Pabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel aron pagpanalipod kanimo bisag asa ka paingon. Sapuangon kanila sa ilang mga kamot aron dili maunsa sa mga bato ang imong mga tiil. Tumban mo ang mga leyon ug mga bitin, mga mapintas nga leyon ug mga bitin nga malala. Ang Dios nag-ingon, luwason ko kadtong mahigugma kanako ug panalipdan ko katong maila sa akong ngalan. Sa dihang sangpiton ako nila, tubagon ko sila. Maguban ako kanila sa dihang sila anaa sa kalistanan. Luwason ko sila og pasidunggan, gantihan ko silang daas nga kinabuhi ug luwason ko gayod sila.